Murag baka natay kwan guys usawan nga patis og limon. Dara oh. Patis og limon. Oy pakita ninyo. Ba. Ah. Hala. Ah. Diga. Lingwa. Dita. Ganda ka na ni kay init oh. Guys. Hello mga kawitik! Magandang gabi sa inyong lahat! Ang ating dinner for today's video, magmumukbang tayo ng sinampalukang kambing. Ulo ng kambing guys. Dagot. Ano to? Sinong dagot? Si Michael Jordan ba or si LeBron James? Kaya ulo ang ating kakainin. So guys, pray muna tayo. In the name of Father, the Son, the Lord. So guys, anong hinintay natin? Attack! Baka na! Guys, mayroon sabaw tayo doon. Sabaw sabi. Ano lamia sinampalukang ulo ng kambing, ulo ng goat. Wala guys. So kay lamian murag maka natay kwandre guys, sausawan nga patis og limon. Nara oh. Patis og limon. O, ipakita ninyo. Ga. Lamiam din ang kanding. Kanding. Mura magmakadlok ni guys, no? Oh. Hala. Dila. Lingwa. Okay, nita. Dugan ta kakaw na ni kay init oh. Ara guys. Basta kanding me. Miyas kanding Ang ating mukbang ay pinamagatang dagot. Sili guys. Lingua di gato. Dila. Umuka kayo guys
Me. Muka eh. Jig parehas Pilipinas guys. Kaya sa Pilipinas, naipanit. Very good kay ilang baligya sa ulo ay panit. Pero may yapon. Mata guys oh. Mata. Matias. Nanam siya karne. Nanam og karne ning kanding. Diring dapit ang dagang unod oh. Murang sa balot ang lami. Sa man pag ay ka ag may ilong-ilong naman eh. Mabungkag na gud siya guys, siya ka humok. Oh. Na. Ay bagang naman eh. Kilokon tani kay medyo mahal ra ba ning pag ulo lang medyo mahal.
taas-taso na tong video ron guys. Pasensya na mo kay ato ginitilukon. Bukugin. Ato yung tilukon guys. Sa may ko na ni. Sa may ko na ni. Mata guys oh. So yan tining matabi. Kamuro yung balot. Murag yung balot guys. Asa pa kayo nanuksok aning unod. Kung napre siya ipanit, lami gimig kayo. Kung may panit na baligya. Muragwa naman ni unod. Dagoy. Sa kay utok ani. Utok ayan. Tuda ani. Ani harus lang higop tag sabaw. Naman gid guys oh. Bungkag naman gid. Tubig. Tubig nga atong kuan. So guys, buklas na pud guys. Until next vlog na pud guys ha. Okay, so hanggang dito na lang. Paalam, bye-bye. Hasta la vista, lode.